Hello, good evening everybody. And tonight, Good evening, everything. good evening everything. This is a cover of a cell phone nga naay design nga Mobile Legends. Unya, kining Mobile Legend guys, mapungod kayo ko ani guys. Ako dyan yung gidumtan sa tibuok na akong kinabuhi. Og dili dyan ni nako madawat bisag unsaon. Ug matod pa ni Ibon ni nga basin kunog na espiritu sa Mobile Legend nga maghari sa ako ang cellphone nya mo na nga ako na lang ni siyang BAM! Sa ako ang kwarto ko no, musod ko no, mabuhi unya ni siya ba. Oh, na spirit. So mo ni nga ako siyang baliun. Now, balik tabang yung bali, ana. Nga, ikaw mo palit na ako, ha? Ikaw mo palit. Ako na, di. Di, madali. Triple kill! Di, siya, ligon, dyan yung Mobile Legend ba, lisuda. Lisuda kayo Mobile Legend, baliun, uy. Kanang mga adik kong mga Mobile Legend, dapat, i-trampled na. Guba na ka! Wa kay gahom sa akong uyab nga maghari sa iyang ginabar! Wa kay guna! Ang akong uyab mabag-o na siya. Dili ikaw may mong Ginoo niya, ha? Dili ikaw ang Ginoo sa akong uyab, ha? Ayo, sige. A few minutes later. Minani akong kapungot sa mga Mobile Legend. Wa ko'y pakialam sa kwarta, kay daghan ko kwarta, kaya anak ko sa Ginoo. Dili lang pahariun ang Mobile Legend. Sa naman ako magdiya po nagubat. Ligon ka Mobile Legend. Nakadi ka magubat. Basta kung saan ka di ka. Dili na maguba. Isog ang Mobile Legend. Grabe, ligon na kayo sa Mobile Legend. You burn it? Hapit na guys, hapit na. Bahala ka ng mga Mobile Legend ng mga adik dara masuko mo na ko. Maniac! Kinabuhi. Maniac! This is how I trample the power of darkness. Pil diragya po ng Mobile Legend. Bang. God is powerful. Savage!